Temporaryong pasiradaan sa Cebu City ang menteryo munisipal sa Dakbayan sa Sugbo nga namahimutang sa A. Lopez Barangay Labangon na human ireklamo nga ng habwa o mga minatay nga way pagtugot. Ano ang report? Gibutyag ni Konsel Dave Tumulak nga gipabantayan nila ang kalihukan sa samang sa A. Lopez. Nagkadawat sila kasayuran nga adunay Modus nga nitabo diin gihabwa ang mga minatay nga wa pakaabti sa tagal nga way kasayuran ang tagtungod. Giingong gituyo kini aron kalubngan sa bag-ong mga namatay nining panahona nga puno ang ubang mga sementeryo sa sentrong bahin sa Cebu City. Subay usab kini sa nakataas nga COVID mortality sa syudad. Gihulagway sa konsehal nga gihimo na kining pangwarta sa mga tao nga naglihok sa sementeryo. Tinang reklamo sad ang mga relatives aning mga dunay mga gipanglubong diha nga hilabtan ba. So i-supervise na sa ato ang City Health Department kang Doktora Aicardo sa cadaver section para ma-regulate. Nabalaka ang opisyal nga makahatag kini kudaot sa panglawas sa mga tao nga nagpuyo libot sa dapit sang dili naman masubay sa proseso ang paghipo sa minatay nga nahabwa o ma-expose lang sa mga tao. Dili sa na maayo mo na nga nag-awhag pud ta sa mga naghimo sa ingon, sa mga nanginabuhi diha nga dili sad na makiangayon nga mao na ilang buhaton. Agin naman lang pagrespeto sa patayng lawas ug labaw sa tanan respeto pod nga sa pamilya. Pag-monitor sa maong menteryo, mintras tanto ipa-close lang una, dili pa usa palubngan. May pahigayon na og imbestigasyon ang syudad sa nasong panghitabo sa sementeryo sa A. Lopez. Samtang adunay 171 slots sa mga samaang nga bakante pa ug mamahimong kalubngan sa mga minatay sa syudad sa Sugbo. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.